So nako'y question para kanyang tanan. Ganahan mo og Jollibee? You like Jollibee? Sa inyong paboritong nasa menu sa Jollibee, katong fried chicken. Lami ano? Katong inyong mga sweet nga spaghetti. Diri pareha sa mga spaghetti sa Amerika, no? You know, ang akong ganahan sa Jollibee is dili lang ang kalami sa Jollibee, pero ang kapaspas silang service, no? If ever ato mo Jollibee, mo order mo sa katong mga screen gani, mo order mo normally within mga 5 minutes abot na gyud ang kaon niya. Nindot kayo man ano? 5 minutes ang Jollibee maabot. Lahi bitaw kay sa mga home cooked meals. For example, si Bert ug si Nitch nagluto sila ganiha. Mas dugay pa kasi 5 minutes ang ilang giluto, no? Siguro mga pila ka oras, no? Mga 3-4 hours. Chop sa vegetables, right? So it takes a longer time to make a homemade meal. Ako basta maghuna-huna ko sa mga homemade meals. I remember ang giluto sa akong grandma dito sa US kanang Thanksgiving dinner bitaw, nadaghan kayo mga lami, kayo mga pagkaon na kanang turkey, na mga dessert, na pumpkin pie, na mga beans, na mga anak. Kanya pila ka days nga magtrabaho ang akong grandma para ay lami nga pagkaon sa Thanksgiving dinner. Pero nasad ko follow-up question for you. Would you say nga mas maghigugma kanimo ang trabahante sa Jollibee or si Bert? Who loves you more? Si Bert siguro, I hope, no? Or we could also say ang worker sa Jollibee or ang inyong lola nga grabe o prepare o lami kayo mga pagkaon. Ang lola siguro. Sometimes, ang atong mga expressions of love takes time. Pero kita, grabe kayo impatient. Diba? It's the same with God. Usahay kita, ganahan kayo kita nga murag ang atong mga pag-ampo diha sa Ginoo, murag mutubag siya nga murag trabahante sa Jollibee. Right? Okay, Lord, I order this, I order that, and then within 5 minutes, dapat na-adjud siya. Otherwise, ang Ginoo, di siya magigugma na ko, asa ang Ginoo, asa we complain, no? Nagabantay mo na. It's so true. Sometimes God takes His time responding to our prayers because amahan ba siya. And He wants to give us what is best. Dinhi sa atong ebanghelyo, it's kind of weird. Na-story bitaw nga nag-ayo si Jesus ug usa ka tawo. And the first time si Jesus kanang naghikap kaniya, no, he lays his hands on the person. It's a bit strange because the first time Jesus did that, ang tao, ang buta, right, nga blind person nakakita pero dili kaayo like maayo jud. He said, nakakita akong mga tao apan ingon sila mga kahoy nga naglakaw-lakaw. Kind of funny, no? Mga walking trees. Not very clear. Wala na yung mga glasses at nga time. Jesus was not a very good eye doctor. No? And so he had to do it twice. We could say, ngano man? It's weird. Kay Ginoo ba siya? Ngano man, why did he spend time with this person? Why did he do it twice? Why not just one time? Kay all-powerful man ang Ginoo. Why would he do that? And I have just a thought for you. Kay mysterious ba yan na ngano ang Ginoo nagpili siya nga twice ang iyahang murag healing action sa katong tao. But I wonder if we can say that ang gusto ni Jesus is nagdugay siya sa healing process sa kaning tao so that He can lay His hands not just one time on the person, but twice, 2 times. Gasa man na. You see? He is actually privileged in a way ni Jesus. Daghan kay mga healing stories na si Jesus murag ang iyang ayo kay very fast. Oh, go and be healed. Boom. This guy, he took time. But ang advantage is not only one time Jesus laid His hands, but 2 times. Wow. Nindot kay man ang gasa. So maybe na ay mga times diya sa atong kinabuhi mga igsuon nga murag ang Ginoo nagdugay siya, right? Nagdugay siya.
And we wonder, why am I here in my difficulty? Nga naman, naglisod ko ani nga sala. Nga naman, nagdugay ang Ginoo pag-ayo sa akong blah blah blah, akong mga family members or something like that. And I think it's good to remember that sometimes love takes time. Love takes time. And our God is a God of love. Yes, He's an all-powerful God, but He's first of all a God of love. And yes, sulod sa kaniyang misa, let's let ourselves be loved by Him first of all. First and foremost, loved by God. Amen.